Straight to the point. Suspek sa pagtigbas patay sa usa ka lula og 5 anyos nga apo. Human sa pagpanigbas sa lula og sa apo, miadto pa mga higala sa silingan og nanigbasab sa magtiayon og sa ilang anak. Porbidan daghana nga angol. Ug unya kining mao mga higala nga suspetsado, pag-responde pa mga higala sa mga barangay kini sa taga-Bipat og ingon sa may mga barangay tanod og ingon sa mga higala kapulisan didto sa maong lugar. Matod pa gidasab dis tambalanan kay na angol sab kini mga sukintig paminaw. Gahapon aton sa atong interview matod pa nabunalan sa og martilyo ang ulo ining maong suspek. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad karon nga buntaga. Matod pa sa atong nakuhang report, sa atong interview kagahapon nga kining suspek daan na di ay mahigalan nagumon sa ginadili nga drugas. Straight to the Ato point. ning tagag pagtagad ron mahigala sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Mo na point. ni ron mga higala mo na akong giingon nga dakong problema. Mo na nga lain-lain magitag nakita mga sukin tig paminaw. Kini mo sangpot man masumpay man sa isyu mahigalang Presidente Rodrigo Duterte sa war on drugs. Straight to the point. Ang uban nakauyon sa war on drugs, ang uban wa. Now in fairness mahigala ang pareha nga habig naay nakauyon, naay wa makauyon, kay di man ta pareha, di man ta uniform ug hunahuna. Kadtong wa kauyon kay di sa gusto nga hilabtan. Kadto to ang drug addict nga mo'y nakapatay og mo'y nakaangol, duha gabo ka mo napatay lulo og iyang apo. Nya dapat mahigalay na nga angol tulo ang magtiayon og ang anak. Unya siya pod na angol ug mamatay ni siya, musinggit mahigala hustisya ang kadtong uban. Justice para sa namatay, karon buhi pa man. So mo na nga dili tayo uniform una kay kadto mangong uban mo syagit og hustisya sa namatay nga lola, sa namatay mga higala nga apo. Mo syagit og hustisya, muhilak, musinggit og hustisya alang ni lola og alang sa apo. Hustisya alang sa magtiayon og silang anak nga nangaangol. Ya, di ba na uniform ang tao? Ato lang pong sabto ng mga tao nga nisagit o gustisya para sa namatay nga gipatay sa adik-adik. Nga kaning adik-adik kinabunalan man og martilyo og simbako mamatay ni manimbako lang gyapon taki. Og mamatay ni dul pay musagit nga justice nining adik-adik. Mo na diferensya diha. Unya kamo pikas o pikas nga habig mingon bugo na mga pro Duterte. Ang uban sab mingon bugo anti Duterte. Sagdi lang. Way bugo ana. Pareha na sila mga bright, Ay lain lang pananaw ang tao, Ato ni tagag pagtagad kini man na malikayan gyud. Do na maging tigsinggit. Na maging na tigsagit mahigala justisya ato kato. Na igo may galang martilyo kay nakabawas po to mga higalang amahan nga kuan. Endanger may ang kinabuhi o di niya martilyo hong uusad. Kaya kita lang katawa mahigala. So duha ka habig. Pwede mo magdag placards nga resa pikas nga justice para ni Lola, justice para sa apo, justice para sa magtiayon nga nangaangol og sa iyang anak nga naangol. Katubong ubah justice po na itong adik-adik. Di, sige, okay. Ato na ni agi katawa mga sukin tigpaminaw. Kaya mo na kung yun lain matagpananaw, Straight to the point. Katanig pagtagad ng buntaga mga kaigsunan sa pagkanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Attorney Rufil Fernandez Panyok sa Straight to the Point. Straight to the Now point. atong balikan mahigalan itong mga isgutanan karong buntaga. Di pa ta moadto sa mga local news. Kini bitawng ato mga higalang credibility gyud sa pagbalita. Labi na sa mga figures ato ginang ayohon, no? Muna kami dito sa DYHP klarohon tagid na. Bisag ganing mangayo tag hinabang sa mga tao, transparent gyud, no? O pila ito nadawat, pila atong i-turnover ana, kay aron masayod ang tanan. Transparency importante kayo kay importante man pag-build up nato credibility kisa pa may mutuo nato og dili ta credible. So ang mga tao sa tibuok Pilipinas nga naminaw sa akong program og sa tibuok kalibutan kutob sa maabot sa tong Sibya via internet ni salig/DYHP kay klaro man ni atong balita dinhi, no?
Ipa-double check ko pag yun na kung unsa man na. Dili legit yun na, dili na siya kuan, dili na siya hinimo-himo nga balita. Kaya di lang ta mo sunod anang hinimo-himo. Labi na maghisgot tag mga figures. Karon kini ni ang aton tagag pagtagad mga higala kay si Brigadier General Jean Fajardo. In fairness sa uban po mga media outlets, ilang gibalita na, in fairness po nila, kay ikuot po sila sa pulis. No? Sumo ka na nga may buntag sa itong mga kapulisan nga naminaw karon. Kamu po din ha, ayaw ha po din yung credibility. Ha? Isig build up the credibility yun ani. Kami sa DYHP maning kamot ng ko. Dili mi mo sunod. Ganun bitaw man na post lang hala post na. Alabi sa unsa lang diha nga kuan basta mo engage dili ko ana. To sure ball gani. Kini ato mga staff dire, clerics gina, no? Mga professional gini mo da og posting. Ipaklaro ko gina kay lisod man. So atong i-double check. Nya kamo po sa PNP, klaro po na ninyo diha napita kay usahay maingon na ba si Marvel mga kagalaan nga ang nakadagan ng krimen kini mong media, ang social media, asaning media nga mao ko ni nagkapa magbutang-butang og posting din ha. Ang tubag dili na mao. Amo nang giklaro lang unsay nakita nato ug unsa pud mga higalay klaro gyud. No? Unahon na configure ha. Di pa kumadto ni Brigadier General, di pa kumadto ni General Romel Marbel. Ano sa ni Jean Fajardo? Si Jean Fajardo, Brigadier General, niingon siya nga kadto kunong rally ni Presidente, para kang Presidente Rodrigo Duterte ni adtong March 28. Birthday man to. Daghan kayong tao nagrally. Lain-lain mga higala. Dito sa katawhan sa tibok kalibutan, mabitaw kong ingon, ang birthday ni Duterte pwede ka simple ra kayo. Kita bitaw mo kung gipakuan niya, naghuyop-huyop lang ito, murag cupcake lang mga higala nga gihuyop-huyop. Doon ay kandila. Nakaroon tibok kalibutan na hinuoy na aware, tibok kalibutan na hinuoy ni celebrate, ini iyang birthday, lain-lain lang. Hasta gani mga higalang kuan, ala, ang uban, dagkot-dagkot o kandila, ang uban mga higala bisang trabahuan, magsulot o green, yun na ba? So karon ang rally pwede naghana sa Davao lang daan, ang estimate lang daan sa Davao mga 150,000 ka mga tao kapin. Mo estimate nila. Dito man si Senator Bato de la Rosa day. PNP chief man sana sa una. Sila mag-estimate sa audience, labing minus 150,000 ito yung nangapil. Karon ang official statement mahigala sa PNP ingon sila nga dunay, in fact dunay may report gani mato pa sa report. Around 60,000 Pinoys joined in 200 rallies nationwide for Duterte's party. Straight to the point. Sa Binisaya pa, mga 60,000 kuno ka mga Pinoy ang niapil sa 200 ka mga rally nationwide alang sa party ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kini mo pamahayag ni Jean Fajardo. Imatod pa niya ni Jean Fajardo. Ang binigay sa ating datos ay nasa 60,000 nationwide. Mga around 240 to be exact yung iba't ibang rallies na namonitor natin. But as to the estimated number of nag-participate ay mahigit 60,000. Okay. So 240,000 rallies kung namatod niya. Ibutan ka lang 200. So kanang 60,000 people divided by 200 ay pila man be? Pila. Ikaw rem. Ay sito hibaw ko mga ikagmath kay mas kumuguga. Dili kinahanglan niya engineer ka oy. Ha? Tanawa. Kwintada day, ha? Para ang mga naminaw to ba kwintada mo di ha? Ha? Ako lang gituyo kami. Kamu kwintada be. 60,000 divided by 200. Be, pila? 300. Simple kayo. Kini sa mga galing ikinahanglan o basic math kini. O sa mga pinaka-basic math. Basic arithmetic. Santo pa, kini ginang 240 rallies. Ibutan ka lang 200 rallies lang. O 60,000 ka mga tao nga ni apel. Santo pa katong rally 300 ka mga tao ditong matag-rally katong kuana. Ang Davao landaan may gila dito sa 60,000. Oy, pati naghana. No? Wata magkadimao sa itong ihap ni Brigadier General Jean Fajardo, ma'am. Lalim ka na mahigala og simple arithmetic naman
Basic arithmetic. Dili kinahanglan sa manang arithmetic sa mga na sa kwan sa elementary nga math ba. Ha? Ayaw kay high school na kato naman tong sugod ng mga algebra, algebra aton geometry, trigonometry. Dito naman to calculus na higher na to kanang calculus medyo mo labad-labad namang ni mo na. Ang calculus, statistics, yung mga subjects na medyo labad-labad ulo ni mo pero kanang arithmetic simple kayo eh. Basic arithmetic. Unsa man nga basic arithmetic? Addition. Ako na mapapaminitudlo na ko anang mga basic arithmetic. Wa kinahanglan isla. Elementary ko, ako na mapapamay mo ko na unsa man ang kuan pa addition. Addition nga idugang nimo na, no? Unya ang subtraction imong i-minus ana, imong ibanan. Unya multiplication imong kuan multiply ana. Nya division po bahin-bahinon nimo ana. So kani division man Be, 60,000 kuno ang ni-appeal. Divided by 200. 200 lang kay ingon man sa nga $200. Or to be exact kuno 240. Sa to pa mo gawas ka na nga tag 300 kabuok. Sa to pa 300 kabuok nagrally sa Cebu, 300 tong sa Butuan, 300 kini sa Davao di ini madag 300 oy. Basic arithmetic ra kana. Talawa ko na Davao be. Sama to Davao ko no names be. Sige ko no be. Aman to pictures Davao. Kana Rojas, kuan man day Rojas Avenue. Dito sa Davao City pinaghanaw Asa man to kini? Napabayla yung angle ani niya. Di sa ka makatuo nga 300 na punoy ka mga tao kana makaingon tagi unsa man pag-ihap nimo na Brigadier General Jean Fajardo with due respect sa to mga pulis nga naminaw ron. I know daghan man mga pulis nga naminaw na to. With due respect ninyo sir o ma'am ha. Wa ko'y komentaryo ninyo kay ibaw man ko ang mga pulis gani may gala naman ko yung mga istorya bida Duterte sila ang ilan lang mga labaw medyo di lang sa mo sungasong kay ilang mga labaw mga kuan god. So follow man sa higala chain of command man. Pero daghan mga pulis nga og mga military daghan ngayon sa bida luoy men Duterte Inuray lang, Pero kini si Jean Fajardo, Brigadier General, may buntag ni mo da Brigadier General Jean Fajardo. Kini pagkaiha pa, ma'am, maikog sa tao, mura man, kanabang ako bangutan na, is it not an insult to people's intelligence? Kanang bangutan lang ko, is it not an insult to people's intelligence? Dili ba kana insulto sa kahibalo, sa tao? Ang paita na ron, tingali, patuhon ng mga tao nga, 60,000 ragyon, no? Nya $200. Pwede siguro nga kon. Pwede pa kamo katawa na nakatuo ba mga tao pero di man mga bugo po mga tao. Imo na mag inyong underestimate. Ako mga higala des tong programas de HB giklaro ko gid nga kini practical gid ko komentaryo unya. Real talk gid kay di man ko gusto ganang akong ipuyok-puyok kamay kay kibaw man kung kamong naminaw diha doon na mo'y analysis pong kaugalingon. Ako mong Huna-huna naging kudaan nga, kamo dahil naminaw mga bright sa mo Mo ka na nga, Jean Fajardo, kini atong mga Pilipino taon, mga bright di sila, Basic arithmetic ka na. Basic arithmetic ra, Kana na ang kay, kini butuan man Kini sa butuan na-picture ko pakita butuan. 300 ni day? Kini sa butuan? Ano Di madah. Mo nagi on DMD di madah. Unya kusog kayo mong manakop og fake news. Kusog kayo mo reklamo nga fake news mo ni mo na. Ya kana imong gisulti nga 60,000. Ikaw may nagpasiugda, di ba ikaw mo ang kamutan na ko. Dili ba na pasiugda na hinuon nga wa ka mo hatag og accurate anang kalakiha nga data. No, kaya mga pangutana ba lang, no? Brigadier General Jean Fajardo, ma'am. Kay tanawa, kini mga tawhana, Cotabato, asa man tong uban, ang Jen Sandong, sa Mindanao palandaan, ha? Sa man tong Jen Sandong. Wapay labot tong dito sa gawa sa nasod, ha? Wapay labot. Ug imo ming patuhon nga 60,000 rana, sa 200 ka mga rallies nga inyong na monitor sa 60,000 ang apil, sa pa 60,000 divided by 200. Mugawas nga tag 300 ra ang matagrali. Medyo alanganin tanang kalakiha ma'am ang pait anak mismo ang dili mo tuo mga tao ba ang problema nang dako asay mong anak di mo tuo nimo.
Ingon, mami man yun kay General gud ha. Ingon, mami, ingon ako mga classmates ba, mami, taka lang kuno kag ihap me. Kani asa man ni Tandag. Oh, Tandag City, Surigao del Sur. Oh, astang Surigao nagrally sad. Butuan, Jinsan, o apay Botong Cebu, ha? Ang Davao pinakadaghan, oh. Unyag imong ingnon nga 60 mil ra. Davao ray mo angkon ana nga 120 na 150 tong estimate ni Bato day. Kas Bato magod may gala general as PNP sa una, sila ba estimate ana. Okay dili totoo sa Bato kay ang official nga mo hatag anig statement ang PNP man. Pero ayuha sa ninyo ma'am nga karabang maklaro-klaro basad ba kay lisod ba pug kayo ng kalakiha mga tao mingon mga tao. Adi na lang ta mo tuo ni mo General Fajardo mo tan-aw na lang mis video. Kay pareha na go na mahigala ba kay ikaw journalist, ikaw rem apil ma seleksyon sa journalism. Og dunay mo ingon nakas building, moingon nag-uwan sa gawas. Nag-uwan sa gawas. Ang usa moingon, wa mag-uwan sa gawas. Unsa may buhaton nimo as journalist? Ha? O ikaw na ka sa building. Ang giingnan ka ni Boyke nga nag-uwan sa gawas. Nya moingon Boss Mike, wa mag-uwan sa gawas. Ikaw as journalist, unsa may buhaton nimo? Ablihi bintana tanawa sa mong kaugalingon. Og tinuod ba nag-uwan wa? Mo ni klaro. Straight to the point. Mo na moingon Jean Fajardo. 60,000 ra ka mga tao. Brigadier General Jean Fajardo 60,000. Moingon po mahigala ang mga pro Duterte. Habay 60,000 kadaghan na 250 na mga ganito na sa Davao. Ang mga tao mo tanaw na dayon sa video. Be kita lang mo tanaw sa kagulingon. O pag tanaw nga na makak. Madaot ang inyong credibility ana. Mo nang gingon nako, di na lang ta mag-atikay god. Di ta mag-atikay usay na Iklaro na lang gyud na diha. Kalisod man kay mag-atik-atikay pa ta. Namo karon ang crime rate pod sa nasod. Paggawa ni Duterte mahigala na malik naman ning mga drug addicts, sindaghan naman tinuod tanawag ko sa mga samasa bitaw. Namalik na sir sa untaman nga naman ning kuan na sir. Namalik na. Unya pagpamalik ko ni taas ang krimen. Maingong Boss Marvel, hintaas ang krimen na kamo mga taga-media. Kay inyong report mo inyong magipataas. Hasta kuno mahigalang social media. Tatalawar ko, asa man itong kang Marvel pamahayag, be, names, asa man to, be. Be, asa man to, be, ito sa basahon. Kaya, isa, PNP to media. Ensure accurate, asa to? Ensure accurate, balanced crime reporting. Sabi na saya pa, siguro agayod ang accurate. So, ito pa ka ng, sa accurate sa Bisaya, day? Insakto, no? Di na magay ko magkakuan na hinuon sa pagbisaya ining kalakiha. Siguro ang insakto o balancing at crime reporting. So, amo siguro na sakto. Paghatag ninyong figure, ang mga tao di naman mutuo. Mingon si Marvel, niubos na ang crime rate. Matod pang Marvel, pila ka percent? Niubos. Una-una man tao. Niubos. Wala ba may klaro inyong figure? Muna importante nga, ampingan lagi na itong credibility. Amo na akong ingon sa DYHP dire. Sagdi na lang ang uban nga mga media on sa ilang style with your respect nila. Basta kita sa DYHP mo barog kita. Kaya na may uban nga hanla, bisag unsa na lang anak-anak, dili na lang ta magkuan nila. Ila po na social media, na pa iban nga mga media mo po ilang kuan sige lang. Basta mo stantag ato. Kay ang ato ba mga kaigsunan kita ra bay gisandigan rong panahon na day. Tinuray daghay ni chat nako. Sir, salamat sa DYHP ha kay ugnay mga balita bay anak ra bay may mo confirm ninyo kung tinuod magdi ba. Kay wala naman sa mo salig sa uban. Di mo na ko gingon, sige lang, salig lang hapon mo kay kanagong uban, with your respect, nag-quote naman po na sila. Nag-quote na po na sila. Pero kami sa DOHP, klaro ko gina. Inig-quote, klarohon talaga gina. O asa ta mo quote. Di man ta obligado nga mo quote kung kinsa. Mutan-aw tas tong kaugalingon kung naklaro ba na. Mo na ko gingon, og dunay mo ingon ni mo nag-uwan sa gawas. Duha ang niingon, ang usa miingon, nag-uwan sa gawas. Ang usa niingon, why uwan sa gawas? Unsa man nimo? Mukalawat ng kadayon. Hala, tanawa, ablihi mo bintana, tanawa dito kung tinuod ba nag-uwan o ba? Muna klaro. So, si Marvel, nadaot naman yung credibility ng kalakiha kay di man yung ayuhon sa good lagi.
Pero doon na pa, pwede pa ka mag-usab sa imong kagalingon, Bel. Ha? Magbel. Pwede pa, no? Establish imong credibility ba? Mabawi pa man na. So nga ko lang ba nga kananaang mga tao, maingon niya na iwanan, iubos ang crime rate. Yan, may na-experience mga tao. Ha? So muna kong ingon, sa sunod gani doon ay rally sa Kaduterte, nga rally, iklaro pilagi figure, isulti lang yun figure. Aron, credible mo ba? O niya, katupong panalitan og sa crime rate po, iklaro lang po, kay di man na to, mainsulto ang intelligence sa tao. Ayaw. Kay kanalandaan mahiga lang, kuan, kaning sulti lang Jean Fajardo daan, paminaw ko mismo tingali, mismo ang anak ni ining Brigadier General Fajardo, hasta yung mga helper mo ingon, ma'am, medyo dili may tingali na imong gisulti, ma'am ay. Ang pait ana, hasta imong helper, hasta imong anak, hasta imong apo, o doon na kay apo, di mo to o di mo, ha? Medyo lain na ginatawa sa imong panimalay mismo daan. Or si kinipos General Fajardo, hunahuna na po na bida. Talawag naong General Fajardo, hunahuna sa isugot mo sa malakanyang ko. Kung sa gusto kaya isulti na rin ba, bida, sa ota ba mga gidikta dito nga kanilang figura ang ipagawas. Pero nga to ba nga, iba na po ninyo, doon na mingon niya, pagkamiyalan na diha. Ibo susultian niya, sir, di lang siguro pag ito gamay, sir, kay kanini ang mainsulto po ng mga tao sa ilang kuwan. Nga mga tao na araw, uso na bang video ron. Uso na po ang kanang kuwan. Ato man ang ma-check man nato na kung kana siya, edited ba di ba? Kini amos DWHP, klaro man gina. Ako di makumo pa post anang edited. Ayaw lang ha, ato i-double check lang og unsa ba. Kanang klaro na gyud mo ato i-post. So mga tao kasabot sila, ha? So, well, hinoon, kini si Brigadier General Jean Fajardo, gisugo na po na hinoon. Pero kung sugoon gani ka sa sunod, imo lang inon nga, sir, kanang, ato lang patas-tasan gamay, sir, buhan ka na bang dili ba kay klaro ba? Kay, balikon ko, simple arithmetic, rakana. Simple arithmetic. No? Dili kinahanglan og moadto kag algebra, di kinahanglan makamao ka geometry, trigonometry, calculus. Oy, simple arithmetic imo nang mabawan unya. Lisod man kay na nga mag-atik-atikay patang kalakiha. Mo nagingon bida og sa kon pa pagkasulti na ilaran na lang imong lolo. Ayaw pag apila ang mga Pilipino, ha? Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Baño sa Straight to the Point. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor. Attorney Rufil Fernandez Baño sa Straight to the Point. Bitaw, arita mahigala sa content na kong kolom. Ako naman yung nasuwat. Unya, ako naman yung na hisgot-hisgutan. Ako lang yung balik gamay hisgot. Nga, kay dunay lain-laing reaction ani, dunay ni react mahigala ni Uyon, ang uban sad ni Supak, natural expected man na mahigala niya. Ako di na lang ko mapatol sa mga comments kay kini ang daghang kay kog trabaho eh. Daghan pa kog buhatonon, oh. So katuban na uban nakauyon sa kong kulom, do po iban na naway. Dadi na lang ko mo tubag-tubag pa nagmanaway. Total naman po uban mahigala dito nga moro po mutubag nila, ha? Ako lang nang gagi kato katawa mga higala kay kini bitaw ang akong obserbasyon. Tinuod man gyud ni. Ha? Nya akong giingon nga kining listahan ani nganong mga OFW na higugma ni Duterte mga higala. Daghan kini. Mo na akong ingon nga the list is long. Pero ni-quote lang kog pipila lang sa tingali ako ng tiwason sunod nga ngano nga ang mga OFWs karon sa tibok kalibutan pag birthday Duterte may galabi sa kanila itong pag-abot ni Duterte dito sa dahig. Grabe kainit gyud kaayo ang ilang panawagan, bring him home, ha? Og unya di pa man ni madali ni mahigala og ang kainit sa mga OFWs kay hantod pa man ni mahigalag sunod na pud hearing magtapok na pud ni. Sigurado mo gina, o doon ay okasyon may kalamag, tapok na po eh. Kaya nga naman, ang mga OFWs magod, na ay mga rasones ani, nga grabe ang ila mahigalang pag-reciprocate sa pagserbisyo ni Duterte ngadto nila. Kinagod mahigalang war on drugs, discuss ko lang ginig taas-taas nga oras, kay lahi mo tagpananaw lagi ani.
Ha? Doon ang iban pananaw nila, dautan si Duterte. Doon ang iban pananaw nila, heroes Duterte. Pero aside na ng war on drugs, hindi pa tamo adto ng war on drugs, usag yun sa pinaka gawas ato doon ang OFW may galang gikuha ni Duterte sa itong usa. No? Gawas ato. Kining usa ini kining tanimbala. Ngano ako ning isgutan ning tanimbala? Panahon kini mahigala ni Pinoy, with due respect ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Ako naghatag ko og respect sad atong kanhi Presidente Noynoy Aquino kay in fairness niya og hisgot nag corruption nga issue medyo di man gito corrupt Pinoy. Katos kuri sad. Sa ilang administrasyon dili lang gyud mga higala po nga perfect yung way corruption kay ang problema mo gud ana kanana ang duna magimuli ko ilagi hadagod. Pero ang iyang decision making ato niyang ang perception sa mga tao o mga tao sa gobyerno kung strong leader ba medyo dunay kakulian gamay. Diha man to nadaot si Pinoy mahigalak ang iyang rating pagdayon human sa iyang administrasyon tungod atong sa 44 nga di na to malimtan tong sa 44 tong 44 ka mga pulis nga namatay og kaning tanimbala kining tanimbala ni gara ni nya ako ning isgutan ron kay nibalik ni karon Straight to the point. nibalik ning tanimbala. So ako nang gisgutan nga nganong mga OFWs limang ka na mga OFWs dito sa gawas nasod nangandoy po na sila nanarbaho na sila dito bita-bita maka asinso-asinso dito kay buwad-wad kay trabaho dito mas dako magsweldo dito labig i-convert nato sa Philippine money nya human mingawon gyud ka sa imong mga kabanay nga nias Pilipinas mga pamilya mga anak ang kaparintihan kay medyo nuda magikalainan sa dinis ato dito mahigala lahi nga kultura abot dito sa dili ko na imong naso dito pero ma-feel nila hinuon dito sa naso dahil nga labi pag na mga nasod nga kuan magpasinsa makadi pasinsa na ta kadi bata di ba ni atong nasod usahay nindot ang peace and order dito usahay murag ma-feel nimo nga murag nasikang klase tisintan ni napita maghuna-huna na ka nga sa unta man di man ni atong nasod pagbalik nimo sa Pilipinas ma-feel nimo nga unprotected ka tungod kay diha sa airport mismo mga kaigalaan dunay tanimbala nigara ng tanimbala panahon mahigalang Pinoy simple naman ang problema unta imo bang sulbaron kay kini bitang uban with due respect sa uban mingon sila nga si Pinoy ang uban mingon man nga Duterte is the best president ang uban mingon po si Pinoy kuno may best president kasi di na lang lain-lain matag opinion pero timan ininyo nga nahuman ang terminong Duterte taas ang rating nahuman ang terminong Pinoy ni hagba ang iyang rating pareha lang Gloria tungod ang problema ang nahagbaan itong Gloria katuman tong corruption kining kang Pinoy dili corruption kato yang decision making mga higala niya nga medyo wa magkadimaot tong sa 44 o kining tanimbala mga kaigalaan ang tanimbala base sa report 6,000 cases sa tanimbala although ang mga newspapers ang ilang official record kuno is 1,200 ba't ka ng 1,200 dako ka ng numiruha sagad sa nabiktima mga OFWs laliman ka ng airport government facility dunay tulis nga mahitabo daw tulis mo na gitulis ang OFW diha sa airport nya mapugos man ka manghigala og sitol nga mularga na padong ang eroplano paglarga padong sa eroplano inyon ka di amang kay bala nakitaan sa imong bag mapriso ka gid ani maditin ka di ka makalarga kay kasuhan ka man di ba magkudbaan ang OFW anak mga kaigalaan so mapugos na yung sekretary ingon na nga ug mo kuan ka mo sitol ka ni sitol ta lang ni ug unsay nahabili nimong kwartang naa humana ka diri sa imong parente na kay halubilo na ka siyempre ang mga Pinoy mga higala god labi pag na OFW inig uli na labi pag pista makaat ka magyo gasto anak kay inyon maka nga labi diin ka gikang nasura daghay mamamarayag yun ni mo anang napita inyon magyo ka nga kuan sa gastuhi sa ning atong mainom diri kay medyo uhaw man so nagasto na nimo na diha daghan pa kag mga tabanganan nitabang pa pag-abot sa airport gitulis pa ka with due respect sa ato mga personnel sa airport dili tanan sa dunay mga tarong din na pero mauni ang nahitabo during the time of Pinoy kani prangka-prangkang pag-istorya ba I know doon na may daghang mo laban ni Pinoy pero kani prangka-prangkang istorya ako mismo I have nothing against
former President ni Noynoy Aquino, with due respect niya, namatay na 40 taon, pulitandog, mayo to nga presidente. Dili to kurap. Ang iya lang kanabang, ining problema ba, airport na problema, niya sa may sulti ni Pinoy, dahil sa gamay naman ang percentage, something, minausa man siya in town. So, dili masulbad ng problema, ha? Pag-abot ni Duterte, mga higala, kani, klaro lang gani, ha? Bisa ng kampanya pag Duterte, wa pa mahigala mga presidente ng Duterte, ini ka presidente nako, ipakaon ko ng bala ninyo inyong binuangan ng mga OFWs. Straight to the point. Pakaon ko na ninyo. Pagka-presidente ni Duterte na hanaw yun. Di ba? Na-stuck totally. Kanang tanim bala. Dili ba na butang? Tingali ang uban, wa kakita lang, ana. Ang uban siguro, baliwa nila. Pero sa mga OFWs, nga ilang sektor mga higala mo inaigo, ilang kaubang OFW ang daghang napasanginlan, dako kanang butanga para nila. Straight to the point. Ha? Di ba ka makuyawan ka mahigala mo uli ka sa ato niya? Pagkahuman sa airport na to mahigala mapasingin lang ka tanimbala, Jesus. Kadako ang problema mga sukiting paminaw. Ha? So, giusab to Duterte tong palisi diya tanimbala day. Pag paundang ito niya, wa na tanim-tanimbala, ha? Protektado ko na mga OFW, ayaw niyo binuangi, bagong bayani na sila. Ha? So, giusab tong palisi, basta naa mahigalay, kunuhay, makit ang tanimbala, kunuhay na bala, kunuhay, kumpiskahon na lang na, aron dili na pangwartahon, kumpiskahon lang ng bala, dahil kalupad ng OFW. Kay kinsa magoy tao ay my God, Jesus Christ, kinsa ba yung tao, muadto kag airport, kana ganing gamay ngil kater imong ganin ang ibilin. Isa may magdagbala ng airport? Klaro bang binuang ba? Nya timanihan ni balik ra ba na ron? Ni balik ra ba na ron? Muna ako ning gisgutan, muna ang mga tao nga ni balik ni ron, gimingaw sa Duterte. Ah? Pre and drugs. Pag tayo nyo pamagi masolve na, ano ng mga tao di na mangitang Duterte? Nga kaya raman na yung solba nyo sa guwas Duterte. Ano ba? Ito, hibalik na po ng tanimbala. Ako discuss tiwas, ha? Standby, human lamang pipila ka pahinumdom. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Now, ang point. katong mga pro-Duterte, nakakita sila na. Kadto pong anti-Duterte, lagot ni Duterte, di sa kakita. Di silang, ato lang respetaran, ha? Samaan ang passport ron nga na 10 years na. Kadto mga lumalaban Duterte, ilang mo tayo pasigarbo, tanawa, na 10 years sa passport, kanang driver's license, so okay. Nya, kamo diha, wag mo nakita, bisa gamay, suko kisla Duterte. Kasi ginalang kayo mo, po na ila. Ato na respetaran kay lain man lagi pananaon tao. Muna ko giingon mahigala lain man gyud ang tao. Di man uniform og huna-huna. No? Now, atong balikan. Kini ni ang tanimbala pag lingkod ni Duterte si presidente na wagtang ang tanimbala. So nawa ang kakuyaw sa mga OFW o bisan kinsa, at least ayay salamat taon. Muna kag airport taliman ka kay una-una argud kay simba ko mahitabo na nimo. Nga inyon ka naibala. Usaw man nimo na. Mga tarungan ka, di pangatarungan ni mo, di hamingo man nga, sige, pangatarungan lang, pero, kana na ang, kuhan yun ka ni, matanggong ka yun, dili ka kalarga yun. Muadto patag kurti, malangan na ka, nga ikaw mga higala, nagdali ka in town, isip OFW, labi pa imong amo dito. Na kay bakasyon, gitugutan lang kay pila lang ka, kuhan, pila lang ka days ang bakasyon ni mo. So, inana ang kadakong problema, dili ka kita ngo ba na ba't kini crystal clear, sa ato mga igsuon nga mga OFWs tungod kay sila mo'y naigo mga higala. Ha? Grabe man gutong panahon na god, katong panahon ni Pinoy mga kaigalaan, with due respect niya, ha? Ba't kamong naminaw na koron? Kamong naminaw na koron? Prangka, wa ba ingon nga kon ba kay real talk ta, hingrabe ang tanimbala, bastos kayo diya sa airport. Kana, simple na ng problema, ha? Relatable ka na sa mga tao nga problema. Straight to the point. Manang mga tao ko mo yun nga, ang GDP, panahon ni Pinoy, ang ekonomiya, sa ekonomiya, ni trickle down ba na nga to sa mga tao, sa masa? Unsa may daling sabton sa masa, relatable issue kini. War on drugs, kini mahigalang tanimbala, nga napaundang ni Duterte, automatic ang mga tao sa daling sabton sa masa.
Kaya ka na gumingon niya, ang GDP, maghisgot ka GDP, maulo man, maghisgot ka GDP sa panahon ni Duterte, panahon ni Pinoy. Wala man mga tao makamatngon na naday. O ganito ka sa masa mangutana ka GDP ko nung masa sa may GDP. Galing sabto ng tanimbala. Pag lingkod Duterte na sumpo ang tanimbala. Karon wa nas Duterte na balik man. Ha? Dito sa naiya kanos sa may tabo na to March 6. March 6. Dunay usa ka senior citizen 69 years old. Ilang gitanggong padong sa Vietnam kadto si Ruth Adele padong sa Vietnam gitanggong kay duna kunoy bala nga nakitaan siyang bag. Asa man ka mangitag 69 years old senior citizen babaeng dako, my God. Ha? Nya karon niya ho, kini o nagpaduol gyud sa ato. Kay dili gyud ni mahigala sa Mactan Cebu International Airport. Ha? May buntag ni mo attorney Rani Montesclaros kay mo ni naghatag na kog dugang info sad sa uban pa. Labot ining airport mga kagalaan ha. Dio. For a report sa ako ikot mga kagalaan kining report sa regional TV sa GMA. With due respect nila. Ha? Nga ilan nakuha ning maong report. Matod pa din himay galas balita. Kano sa man gahapon day? Imagine ka gahapon. Ato na yung paimbestigar dugang ha. Nibalik na ang problemang dako. Nakita mo gamit sa airport ang mataymingan niya tasimbako ba? Di man niha, muadto ka sa airport, mularga ka sa Manila, mularga ka asa ka mularga, unsay na ani mo bisag gamay nilkater mahigala ibilin man gani mo na. Doon na may mineral water, kada lang isakmita lang ninyo. Doon na may mineral water, sakmita ayaw ikuan. Ina lang nga, di ba na pwedeng ipada, ana? Sus kasuhan oy. Tara karon o. Di o, katong una sa Ninoy Aquino International Airport March 6 nahitabo. Onya kining karong bag-o gahapon. Ha? Oh. Tara ha. Mula na sa tayo ng kalakihag ko anon. Ato malagi siya hala pusto no plastic pariha sa una. Hala baatan og mayo kay basig niya simba kog tamnan kag bala. Nganong inana man? Unsa man klase sa leadership ug di na to mabadlong ng inanang problema ha? Straight to the point. Tanawa ho, kani ha? Basahan ko ning report mahigala sa regional TV sa GMA. Gingon din 4 bullets were confiscated from a 47-year-old female passenger at the Mactan Cebu International Airport, MCIA in Lapu-Lapu City. Sa Binisaya pa, 4 kabala ang nasakmit sa usa ka 47 anyos nga babae nga pasahero diha sa Mactan Cebu International Airport, Lapu-Lapu City. The woman was bound for Tacloban City, Leyte. Kining mga babae padong siya sa Tacloban City, Leyte. The 4 bullets were found allegedly in her hand carry baggage. Sa Bisaya pa kini kunong 4 ka mga bala nakita allegedly didto sa iyang gihan carry, iyang gibit-bit nga bag. Ha? Matod pa din Airport authorities said that when security screening was done on pieces of luggage owned by the said passenger at about 1 p.m. on March 27 na rin gahapon na pagbasakag kaso. So March 27 yung hitabo asa man totong kalendaryo ang usanga kuan katibitang naon ta makita ang pikas buwan para maklaro taning mga adlaw mga higala. Okay. Kadto lang ibutang ang kalendaryo day ay laning kalendaryo ha usa kana makita na tong sunod buwan o makita tong last month ba aron nga maka natay reference dayon. Okay, dagod sa akong cellphone pero bida March 27 so adlaw ng Huwebes na last week. Niadtong Huwebes alauna sa hapon pagkuan ko no ang ilang authority sa Mactan Airport nakita ko no nila kini nga duna ko no'y murag por parihag bala detected objects resembling bullets matod pa pag tabok sa x-ray machines unya matod pa the personnel of the Office of the Transportation Security facilitated in ocular inspection on the items inside her bag, witnessed by personnel of the Philippine National Police Aviation Security Unit.
Sa Binisaya pa may gala kini ko ng mga personahe sa opisina sa Transportation Security, gi ocular inspection gitan-aw ko no mahigala kining maong items nga naa sa iyang bag o gi saksihan kini sa mga personahe sa PNP Aviation Security Unit. The 4 bullets were found in a pouch in her hand carry bag. Kini ko nung upat ka mga bala nakita ko no dito sa pouch sa iyang gibit-bit nga bag. Matod pa. Further, she failed reportedly to present documents that would support her position of the ammunition. Ipangitasan na kay dokumento ani nga naa ka ning bala. O sa pagpag dokumento nimo kung dili na imo. Kinsa mang ambot mo daw Ginoo ko oy. Kini ba'y naani nga mga modus ba? Wa man ni panahon Duterte kay Duterte ayaw niya binuangin ang mga tao ni gamit sa airport. Labi pa ka na mga OFW, labi pa na babay na mga tiguang nga na magdamag kag bala wa kay pusil. Unya magdakag bala o sa kabuk duha. Tulo. Para asa man imong bala? Kung piskita ng bala niya tanawa ang background na sus kini HR manager ni sa usa ka company. Ibo na lang yung ibaylo ng imong kwan diha. HR manager kini. Ha? Di akong tiwas og basa ha. Mo ni nagtabo ron sa atong airport mga sukit tig paminaw, ha? Dinhi sa Cebu. Sa Cebu kini, ha? Matod pa ni. She was arrested for violation of Republic Act 10591 or Comprehensive Law on Firearms and Ammunition and violation of the Commission on Elections gun ban. Sus Ginoo ko. Gidakop siya may gana kay kuno nakalapas siya in Republic Act 90591 or the Comprehensive Law on Firearms and Ammunition og nakalapas usab siya sa Commission on Election kining Comelec gun ban mga higala. Straight to the point. Unya, she went through inquest proceedings gidakop gyud. So nag-inquest proceedings anang March 28 and is set to post bail on Monday, March 31, 2025. So kagahapon tanggong gyud siya. Tanggong gyud. Unya, nag-set siya nakapost siya bail kagahapon mo din na balita kay nakapost nag bail. As of this writing, the news team is yet to receive a comment from the woman who is also a resident of Lapu-Lapu City and who works reportedly as a human resource manager mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So HR manager kining babae nga ilang gidakop kay kuno dunay bala. Hesus Ginoo ko, nabalik na puning problema ha. Kisa may magkatuo anak my God. Nga na may x-ray day. Nya kini biyahidor ni nagtan-aw ko ani traveler ning babayhana. Kasabot ka bisag nilkater gani na naa, makitaan man gani ibili nimo ng nilkater. Kisa may nagamong-among og butang-butang o bala diha in town. Panahon ni Duterte na wa maning problema ha. Karon na balik man ni mga kagalaan. Straight to the point. Kung nandili malikayan, ang mga tao mahigala kini bang naning klasiha sa binuang man yung kalakiha. With due respect sa mga taga-airport ha ako, I know daghang mga tarong din ha, pero kini aning klasiha ba kinsa man kunong tawhana magdagbalawa may pusil. Usaon man nang bala iyan ang ibalas tirador.